Kingayan nga ni. Salamat ate. Oo, sige. Tingan ka mano. Pasalamat naman. Salamat Kuya Lito. Kuya Lito. Hello guys, welcome to my channel. Mamimigay tayo ngayon ng libreng bigas sa week number 13 ng Lito Draw. Samahan niyo ako mga pangga at mamigay tayo ng bigas. Hihi. Tilibid, aya tilibid. Congratulations! Ano? Ikaw yan at ang winner. Ikaw ang beneficiary libreng bigas. Thank you. Ano ka man? Kuno? Tuan? Pero Drilito? Oo, okay. Salamat. Kay Magnainong-duman. Bislak Biyoda. Salamat, Utoy. Ikaw na i-gin raffle. Ikaw ang ginawas. Salamat. Ikaw ang first group. Ano na? Oh, di na. Oo, matabot pa kami. O, sige. Nga di? Diretso sa kumag to, baka dapat mo pagkakuan. Kara. Dayan to, Jo. Nadadogo. Hain ka mo na paper, may kuan. Hain ka mo, ha? Dumrog. Yung kuan, na doon na dumrog. Ito mo. Oo. Awan, kagat barang kayo. Halo. Ikaw kuan, Gerardo Del Monte. Yeah. Adin tikhalangit. Nagrasya. Congratulations, ikaw ang beneficiary hit ang palibreng bigas. Tikang kan manulitong abadjis. Di mo expect Salamat. ano? Adit ya manulito. Ito? Diyatit na nahatag, oo. Maano ka man? Kaya ko nga salamat. Gerardo, makadi kami. Sige, salamat. Okay, thank you ha. Maglalakad tayo ng mahaba-haba. Walang patin.
Oh, bye. Di na doon ka mano interdukahan na paano? Ata, nagdaog na naman niya. Yeah. Oo. Congratulations, nabunot na naman. Manubay, Congratulations. Salamat. Beneficiary yan ang ngawik. Ikang kan manilito nga abadjis. Paano ka sunod, di ba? Kamera. Asya. Salamat. Tolets. Masi manulit tao kimanda damot grasya ano. Basta kuan siniswerte. Asya man. Makadikat. Di maka-winner. Ano, di congratulations. Oh. Thank you. Nag-doubt daw ano? Thank you. Mananyibis aspa, hiya mananyibis aspa. Tika ni kan manulito nga abadjis. Adi mati. Oo. Kaya nahingat ko makitan ko ang nanay sa birthday. Ah, wahian. Oo. Kaya nag-imbita sa akon. Hasing ko, atod. Di ka maaram mo, bis matak ako eh. Oo. Salamat. Salamat. Oo. Pinangnagan niya ni kami kuan nga ang 5,000 nga kuan Ticket. oo ticket salamat salamat ko na manan ni bis na siring damo salamat Oo. bugang pat grasya aton Kasi ano, di benta daw, di na nabunot. Ano yun? Nalagyan yan, tiya. Hindi man pala ni Epifania, no? Waliwan. Epifania. Bye. Jadi kita kan Epifania. Mereka pakabubunot. Epifania waniwan. Ikaw dano? Yeah, congratulations. Ikaw ang winner yan ah. Ikaw ang beneficiary ang libreng bigas. thank you Paano ka man? Tigan ka man ulit. Init yan na nahatag. Paano ka man? Adit kamera. kong salamat damo salamat Ani nagdaog na ini. Ay, kami na lang sunod. pala. Oh, sige la kay every week ba iton? Pwede pat nga hiya magdaog sunod. Asa nga nila dapat babunot? Mabulit Kaya pa kami numero. Mabulit. Bulig lang gihap ka mo. mabunot nga ni dere Mabunot. Dire, dalat gihap. Mabunot nga ni ngahaw. Mahatod ngahaw kain nganhi. salamat Oo. Di kay swerte-swerte man ko no itong swerte-swerte. Makadi kami. Oh, bye. Oh, bye.
Sokog. Hi na. Hello! Ito nakikilala. Man. Congratulations. Adin bugas. Ikaw ang winner. Itang palibreng bigas. Ikang kanmanulito nga badjis. Okay. Oo, man. Adi Matia. Nakilala ka man haak? Oo. Okay. Gaston nga limot. Ikang kanmanulito. Adin kamera. Maano ka man. Kanmanulito. Maghanap ka man. Ha? Maghanap. Salamat. Ano? Maghanap ka man. Naiya. Salamat. Pasalamat. Yan, ini. Papasalamat ako. Hiya ini. Manulito ini. Asit hiya. Man, anak ni Ina Isabel. Ikaduha nga anak. Awas siya doon. Oo, asin hiyat na nahatag. Anakad to ha. Nuwi siya o di? Oo, asit hiya. Oo. Oo, hiyat na nahatag ito nga libre nga bugas. Kada semana matiya pa ulas. Pagbado man. Babae to gadi malakan mag-iiha. Ano ba kaya? Oo. Ano man siya man. Pasalamat man. Papasalamat ako yung ulit. Abadjis. Ano? Abadjes. Di ka Hiya, nakilala. hiya hi Tay Jose nga korre. Hinin hiya. Akon umangkon. Itat kausap, adit kamera man kamera. Nagpapadarangad to. Mano. Damo salamat. Oo. Sige. Mano. Hay mo gurang hay. Hiya gad, ikawalo ako, ikaduha hiya nga anak. Oh. Hiya ako ikawalo. Oh. Makadi kami. Sin nga nalahim na salamat eh. Mano si. Oo. Makadingahaw kami. Salamat. Oo. Don Fernando Osiel. Ata kaasiyahan. Murag go kawara. Ya, congratulations. Asya ya? Katambrin itang palibreng bigas. Tika kan manulitong abadjis. Maano ka ma, di ba? Kamera. Salamat. Salamat. Tikan ka manulito. Makadi kami. Sige, salamat. Swerte na bunot. Salamat. Oo. Maupay. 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 Manong Gilbert? Hain hintat
tay. Yung sa ikaw na la. Kaya't amuin ni Rihanna hit ang palibreng bigas. Ito kang kan manulitong abadji. Congratulations. Maano hi ka man nag-receive, maano ka man. Advance camera. Salamat. Salamat. Sige, makadi kami. Kay hagna. Mapag ako? Kuro. Kuro dulu ta. Sige, bibigyan tayo pa. Sige, sige. Palagay! Maputik. Sige, mano. Wala. Sige man, luksok. Palagay! Palagay! Diri ako. Bang inakibudlong. Dito na nag-receive. Kay beneficiary ng likuan. Karen. Karen ini. Man, ano, mali malagay. Yeah, congratulations. Tiga kan manulito nga abadji. Salamat na lakan dito. Nango na lang nga salamat sa imo dito. Ato tira balay, harayo, man. Malagay. Andito. Oo. Okay na. Karen, salamat. Makadi kami. Dito, kaluoyan ka lang yung pagtrabaho. Harayo. Harayo, harayo. Parang kagabihan, hamas eh. Dere. Iyay, natin kagabihan eh. Kaya si teragian nga di. Ay, mga pagkuhan din eh. Diba di naman katatagi? Yan, nga to. Kadabilin. Oo nga to pa. Din eh. Salamat. Man karayuon pa. Dili kayo madalunod. Ngadtot diretsot kan dato bilin. Oo. Ayun, ini? Oh, ha, hindi da. Oo. Dalunot di daw pa O, di dinala. Kita. Lagay yun. Dalunot di daw. Oh! Malagay-lagay, malagay-lagay. Nilulubong naman at sinilas. Na-exkipit lagay. Yay. Oy, harami na. Nanumdum na naman ako ng kapatalindas. Ay, malayo pa. Ano? Kaya di kita agi. Wala bunga di kabaryo. Dingit nga baryo. Dito tibaw. Diin, may git nga to baryo pa. Diin dudo. Kinapangdan?
Iya. Adi. Teman ate bilin. Bilin? Bilin? Ay, tira pag-agi? Adi di printe? Ay, pag-agi. Aw, din maagi. Excuse me. Tumuskuhan. Ha? Oo, advance ini advance. Ada okay. Kung yan ito, kung ikad ka ni testing. Anay. Gawat. Anak kuan. Ad na kitat bukid. Korean. Dalunutan liwat. Karayon kan bilin balay. Bukid. Butlawan. Yehey! Finish Dalunot pa. line. Congratulations. Winner ka ng palibreng bigas. Di ka kan manulito. Salamat. Man, balay ni Hibiya, bilin. Hibilinda. Ano, kumusta o, day? Ato mo, pang-exercise ngan, hipiran hulasan, akong lakat. Oo. Oo, kingayan ngan. Salamat ate. Oo, sige, tingnan ka mano. Salamat. Salamat Kuya Lito. Kuya Lito.